Binati og minahal kong matalunan. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod. Today is Sunday, unya dugay ang magita guys nga wa ka kuan, wa ka hinlo, manghinlo na ta guys sa mga samin kay tungod sa busy na to guys. Di ta kalugar ba nga mag-apas tag oras mga maningkamot ta nga maka limpyo tarong guys sa samin. Tadi. Okay, ikaw pipi at your service matalon. Okay guys. Okay guys, dapat guys, ini kuan munay panghinlo sa glass. Okay, mo itong tama ni itong kuan guys. Pangpalimpyo ba kay kuan lagi guys. Tungod sa busy ba. Okay. Okay guys. Nga mo ni steam guys ha. Okay mo ni guys. Primero guys, itong butang agina ni guys, no? Ni gumanog spray guys, itong butangan agwan. Ano guys? Aron mo limpyo siya guys. Sa kuwan. Kidugay mo lagi na yung kuwan. Dugay taka. Dugay tao hawa ka lang kayo sa amin kay busy man lagi. Okay guys. Okay. Dali na ito susunod guys. Masakuan kay mas dami mo lagi si jag ka ng ilimpyo ba kay kuan. Hindi jag sa amin. Basta kung guys niya itong isunod akaring sa amin na pagdagpuro sa sod. Kay mas kuan na lagi dugay-dugay na kuha ka adno kay tungod sa busy na to ba nga kuan mga atong paningkamutan gihapon mga kuan matrabaho na to guys. Okay kani guys lang nya mo gyapon na ang atong gamiton kining spray itong sprayhan guys before magkuhan ta. Okay ano guys na ni kahuman man og spray mo ni process guys hindi atong trapuhan. Mura sijag mabuwa guys niya kanon. Pero malimpyo na siya. Kanang di kuan lagi. Okay. Kaya ano, dyan. Sunod na po the restroom ni Sir James. Kay tungod ka visit no bitaw guys. Yung itong buhaton. Hindi guys. Okay, mana pa. Mau gihapon ha. Importante guys kani
kanang para spray sa amin niya para trapo guys. Okay guys, yan guys kami yan itong trapukan gapon. Okay. Okay guys, mga tug step musaon paghinlo sa glass o kinsa tong ganahan magpatudlo guys, mo tutor ta guys. Okay, iko pipi andam tabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa once again, happy Monday ka natong tanan o Sunday unya July 9, 2023. Iko pipi andam mo tabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.